Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Kinsa kini nga Abinaday nga ako ug akong katawhan iyang pagahukman, o kinsa ang Ginoo nga magdala og hilabihang kasakit sa akong katawhan. Dadaa siya aron atong sukit-sukiton. Unsay ipasabot sa mga pulong nga nasulat og gitudlo sa atong mga amahan. Nag-ingon, unsa kanindot diha sa kabukiran ang mga tiil nga nagdala sa balita, nga nagmantala sa pagigdait sa kaluwasan, nga nag-ingon ngadto sa sayon. Ang imong Dios nagahari og tanang kayutaan makakita sa kaluwasan sa atong Dios? Kamu ba mga pari? Og nagpakaaron ingnong nagtudlo? O pagsabot sa espiritu sa pagpanagna? Apan nagtinguhang mahibalo gikan kanako sa unsay ipasabot niini? Alaot kamo tungod sa pagtuis sa mga pamaagi sa Ginoo. Kay kun kamo nakasabot pa, kamo wala magtudlo niini. Wala kamo mo gamit sa inyong kasing-kasing aron makasabot. Kamo wala magbaalamon. Unsay gitudlo ninyo sa katawhan? Among gitudlo ang balaod ni Moises. Kun mao, nganong kamo wala maghupot niini? Nganong nagpahilo na kamo sa mga katigayunan? Nganong kamo nagbuhat og malaway uban sa mga babaye nagbaligya sa ilang dungog og nagpakasala? Nga ang Ginoo nagpadala kanako aron sa pagpanagna batok ni ining katawhan. Kamo nasayod nga ako namulong sa kamatuoran, og kamo angay nga magngurog sa atubangan sa Dios. Og mahinabo nga kamo hampakon tungod sa inyong mga kadautan. Kay kamo nag-ingon nga kamo nagtudlo sa balaod ni Moises, o kung sa inyong nahibaluan, mahitungod sa balaod ni Moises. Ang kaluwasan moabut ba pinaagi sa balaod ni Moises? Unsay inyo ikasulti? Ang kaluwasan moabot pinaagi sa balaod ni Moises. Ako nasayod nga kung kamo maghupot sa mga sugo sa Dios kamo maluwas. Oo, kung kamo maghupot sa mga sugo nga gisulti sa Ginoo kang Moises sa bukid sa Sinai, nag-ingon, kamo dili magbatunog lain nga Dios sa akong atubangan. Kamo dili magbuhat og bisan unsang kinulit nga larawan o bisan unsa nga may pagkasamang butang nga anaa ibabaw sa langit o ubos sa yuta. Nabuhat ba ninyo kini? Wala, kamo wala. O kamo nakatudlo ba niini nga katawhan nga sila kinahanglan mubuhat niining tanan? Ipalayo kini nga tawo og patiya siya, kay unsa ang atong buhaton kaniya kay siya buang. Ayaw ako og gikapa. Ang Dios mo hampak kaninyo kun mo dapat ang inyong mga kamot kanako. Ay ako wala pa makasulti sa gisugo kanako sa Ginoong nga isulti. Ni ako wala pa makasulti ni anang inyong gihangyong nga akong isulti. Busa, ang Dios dili mutugot nga ako manlaglag ni ini nga higayon. Kamo nakakita nga kamo walay gahom sa pagpatay kanako. Busa akong mutapo sa akong mensahe. Og ako mibati nga kini misamad sa inyong kasing-kasing. Tungod kay ako misulti kaninyo sa tinuod bahin sa inyong kadautan. Og ang ako mga pulo nakapahibulong, og nakapatingala kaninyo. Og nakapasuko. Apan ako mo tapos sa akong mensahe. Og dili sa payan asa ako mo paingon. Kung ako maluwas, apan kini ang akong isulti kaninyo. Kung unsay inyong buhaton kanako, human niini, mamahimong sumbanan og pagkasama sa mga butang nga moabot.